Dulan sa 2,000 na ka mga triathletes gikan sa 46 ka mga nasod ang mosalmot sa dakong triathlon dinhi sa Sugbo sunod buwan. Mga unvaccinated triathletes mamahimo ng makasalmot kung makapresentar lang og negative RT-PCR test result. Ani ang report. Sa labing awahing talaan sa mga participants sa dakong triathlon nga ipahigayon sa Lapu-Lapu City karong Agosto 7, moabot na sa 1,900 ka mga triathletes ang nagpa-register gikan sa 46 ka mga nasod. Labing daghan ang mga triathletes gikan sa mga nasod sa Asia ug posibleng musaka pa ang gidaghanon ini kay padayon pa man ang registration sa mga participants. Mao man ni siya ang comeback gud sa ato ang tourism nga activities ba, and this is a very big event nga mobalik sa ato ang city. Atol sa second coordination meeting kagahapon nga gisalmutan sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City, Cebu City ug Cordova ug uban ang mga ahensya sa gobyerno, lakip na ang organizer sa triathlon event nasabutan nga mamahimo ng makasalmot ang mga dili bakunadong triathlete basta makapresentar lang kini og negative RT-PCR test result 48 oras sa dili pa sila maabot dinhi sa Sugbo. Na-address naman sa head sa DOH-7 o ang opinion pod ni Mayor Ahong to allow the unvaccinated athletes kay para dili pod ta discriminating sa ilahang side kay mga passionate baya gyud ni mga sporty nga mga athletes nato. Sama sa nakalabayng triathlon nga gipahigayon sa Lapu-Lapu City sa wala pa ang pandemya, may triathlon gihapon alang sa mga bata nga ipahigayon karong Agosto 6. Sa pikas bahin, subling gihangyo sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang DPWH nga paspasan ang pagtrabaho sa mga drainage project ug ubang mga roadworks, partikular na sa mga barangay nga maagian sa bike course gikan sa Maribago, Marigondon, Agus ug Suba, Basbas. Naapatay mga roadworks o mga drainage nga lungag sa some of the barangays diri sa Lapu-Lapu nga maagian sa ato ang Ironman bike course. Mao nang amo ang gihangyo ang DPWH nga unta a week before mas maayo ma-accomplish na nato na nga mga roadworks. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Luan Mirondina. Balitang Bisdak.